pagsaulog sa sakramento sa kumpirma, kasagaran may tabo sa misa, aron nga sukaranan nga koneksyon niini ang sakramento sa tanan nga Kristohanong pagpasugod or Christian initiation. Mahimong makita sa mas klaro nga kahayag. Ang Kristohanong pagpasugod nakaabot sa kinapungkayan niini diha sa panag-ambit sa lawas ug dugo ni Kristo. Busa ang bag-ong nakumpirmahan muapil sa Eucharistia nga nagkumpleto sa ilang Kristohanong pagpasugod. Karong adlaw atong saulugon ang pagdawat sa sakramento sa kumpirma. Niining atong mga kabataan nga ang niya karon dinhi. Hinaot unta nga kini sila nga gilip-on sa hatag sa Espiritu Santo, mahimong saksi ni Kristo diha sa ilang kinabuhi nga pinasikad sa pagtuo o paghigugma. Atong andamon ang atong kaugalingon alang sa pagsaulog ni ining balaang sakripisyo sa misa.